Hello, mic test. Hello, mic test. Hello, what's up mga kahuwan? We are already in the third week of the second quarter, and to suffice your knowledge about electrical installation and maintenance, nakoy i-share sa inyo ha. Kini mao ang pag-install sa electrical devices such as electrical switches and convenience outlet. Okay, so please listen because this is all for you guys. Okay, so when we install electrical switch, kung naka-vertically position siya or pinabarog, so make sure nga ang imuhang on position is naa sa right side, naa sa tuo. If your switch is positioned horizontally, so pinahigda siya, so ang on position is naa sa ibabaw, ang off is sa ubos. Just like sa inyong nakit-an diha sa screen, so ingon ana kung mag-install ta og switch. So on is on the right side kung pinabarog ang atong pag-install, and left side is the off. And then kung pinahigda siya, so ang on is sa ibabaw, ang off sa ubos. For convenience outlets, so kung mag-install ta, so siguro wala mo kabantay nga ang buho sa convenience outlet dili na siya parihag gidakon. So naay gamay, naay dako, no? So kung imong tutukan og taman-taman, luraton nimo imong mata, so maklaro gyud ninyo nga ang iyahang buho dili day pareha. So para makahibaw mo ang kanang dakong buho, so that is the neutral. So that is for neutral conductor. Ana nimo i-connect ang imuhang neutral wire or neutral conductor. So ang kanang gamay maunay sa hot or sa live conductor or live wire. Okay? So always remember that. So